Istoryang kahadlukan. Bisaya Horror Stories. Hello Sir Kay og istoryang kahadlukan. Unta, mapansin kini ninyo ang akong story na gipadala. Ako day si Jovan. 36 anyos na ko karon ug kasamtangan nga nagpuyo diri sa Maynila. Pero tubong Bisaya gid ko. Taod-taod na pud ko nga nagsubay sa inyong channel sa YouTube. Usa di ko kasiklista o biker. Gusto lang unta na ako ipaambit sa inyo ha. Ang akong kaagi mahitungod sa akong nasulayan. Katingalahang kaagi sa dapit nga akong naadtuan. Ambot kaha kung malakip baka kini sa kahadlukan, pero wala jud ko magdahom nga ako kining makasalamuha. Ug diri nako sugdan ang akong istorya. Niabot sa punto nga gusto ko mag-explore og laag. Ika nga, me time sa kaugalingon. Nikalit lang to og sud sa akong utok na gusto ko mag-inusara. Mag-inusara sa akong nakahiligan nga mao ang magbike. Naagid ko'y grupo mga kaistorya uban sa mga bikers ug mobiyahe mi bisan asa. Gali lang, gusto jud ko nga mag-inusara atong panahona. Gabi pa lang, nagplano na ko ato sa akong adtuan. Unya kay weekend, naka-decide ko na musulay ko og long ride kauban ako ang bike. Dili na lang nako isulti kung asa ko miadto basta taas-taas gyud nga biyahe. Mukabat kini og pila pud ka mga kilometro. Gusto pud ko nga na ako i-achieve nga gitas-on sa akong pagbisikleta. Kuyog akong mountain bike, gikondisyon kini nako sa gawas sa amua. Gisiguro ko kini nga naa kini saktong kondisyon aron dili ko maguban inig biyahe. Pagkahuman, giandam po nako akong suoton para ugma. Unya, natulog na dayon ko ato. Pagkaugma ni ana, dihang mi banag-banag na mga alas 5 na to sa buntag na nakamata ko. Human sa akong kaligo, mikaon ko gamay og pamahaw sa kusina, aron na ako'y kusog, inigtindak na ako sa bike. Dayon, migikan ako ato ug andam na gyud ko sa akong adtuan. Sa dalan ako ato ug medyo layo-layo to akong nabiyahian. Kalit lang, mikisdong ang kalangitan. Duda nako, murag na ay nagpadung nga uwan sa unahan ug misugod na ang patak-patak sa mga taligsig. Midali ko ato og tindak sa ako ang bike aron dili ko maabtan sa bundak sa uwan ug aron pod makapangita ako og kapasilungan. Apa naabtan jud ko sa malas kay ang ligid sa ako ang bike nabuslot kinig kalit samtang nagdrive ko. Lintik jud kaayo tong panghitabo kay nauwanan na, naplatan pa jud ko. Ug kay wala ko'y mahimo kay nihiyos naman ang ligid nako. Ako na lang kining giabyan ang akong bike. Sa unahan, nakakita ako ato usa ka kubo o balay sa akong pananaw. Giklaro nako kung unsay naaadto. Lipay kaayo ko kay usa day kadto ka vulcanizing shop dihang naduol ko sa dapit. Gipaspasan ako ang pagduot sa akong bike ug mipakilid ko ato sa dalan aron moadto ko sa ato nga balay. Plano nako naadto ko magpalipas hangtod motuang ang uwan. Ug ang ako pong plano nga matapakan pud ang ligid sa ako ang bike. Pag-abot na ko adto, nangita ko og tao sa shop, pero walay tao dihang misampit ko. Mga kalimagig ko ato misampit, apan wala gi mitubag. Sunod na kong sampit, kalit lang, naida kong tao nga misulpot sa ako ang likuran. Dungis kayo kinig lawas, o mura kinig na ay mga grasa sa iyang mangkamot. Mihangyo ko ato sa mong tao na makisilong ko o magpatapak sad ko sa akong ligid. Nangutan ko sa mong lalaki kung si kinsa ang tigbulkit ani na shop. Miingon pa ko kung siya ba ang tag-iya ni shop. Kapila na akong mga pangutana sa iyaha, pero miyango ra kini umitan-aw sa palibot. Una, gatuo ko na basin amang ang lalaki kay wala gid kini magtingog. Kalit lang, miingon kini sa ako na naay gamit daw adto para bulkit ug anaa kini sa sulod. Natingala ko na kung siya man gali ang tag-iya, nganong wala man siya modali og serbisyo to sa ako. Ipakuha na lang daw kini nako. Kay sa rason nga pasmado daw siya. Miingon ang lalaki na kung gusto daw ko nga maoke ang akong ligid, ako na lang daw ang mabuhat, libre ra kuno daw. Tabang lang kini niya, kay lagi, dili siya makaobra kay pasmado siya, ug dili siya pwede mugunit og basa. Lisod para sa iyaha daw ang maghumol og tube sa tubig. Misabot na lang pud ko ato, kay total, iya ra masado kuno kung tudluan kung unsaon. Nagsugod akong tangtang ato sa akong ligid, ug gipahanginan ko kini. Didto, nakita gid nako nga naibuslot ang interior sa ako ang bike. Perting pagkatunuka sa wire nga hait,
o gitangtang ko kadto. Ang maong lalaki gatan-aw lang gyud kini sa ako kung sakto ba akong gipangbuhat. Nahibulong lang ko na mulakaw kini unya maghinuktok siya sa may lingkuranan. Balik na sad siya tan-aw nako. Unya mubalik na sad kini siyang gipwestohan. Nagduda jud ko ato kung siya ba jud ka ang tag-ian ni na shop. Kalmaraman kaayo siya. Hapsay pud kaayo ang pagtudloon nako. Hangtod sa nahuman ko sa akong ligid sa pagbulkit. Didto mipasalamat ko sa maong lalaki. Gisuna pa nako siya balik na kung tinuod ba nga libre ra ang tanan kay bayaran lang unta nako siya. Wala gyud kay imo emosyon ang iyang naong. Simple ra kini nga miyango ug mipisto na pud adto sa iyang lugar kaganiha. Samtang nagpaabot ko na mutuang ang uwan, gusto unta ako makigstory-story atong lalaki. Pero tanaw nako, masulupon kayo siya gdagway. Ganiha gyud ko gusto nga makigistorya niya, kay lagi gitabangan ko niya. Pero nahuman na lang kog bulkit sa ligid, wala man jud ko makailas ayaha. Tanaw nako, murag na akin ni gidaladala na problema, kalayo kayo siyag panglantaw. Unya, talag sarap gyud kay sa mo tingog. Gapaabot lang gyud ko ato sa may shop, kalit lang na ay laing lalaki na pod ang nagpadulong sa shop. Gadala-dala kini og payong, unya nagkabasa ang karsonis ni ini sa tubig baha. Miabot lang kini og kalit sa shop, unya nangutana sa ako na kung magpabulkit ba daw ko. Miingon ko na human na og ako ray mibulkit kay gitabangan ko ato ni busing. Miikag ang dunggan sa mong lalaki ug miingon na si kinsa daw na busing ang akong gipasabot. Tudluon na unta nako ang katong dako nga lalaki kaganiha, apan wala kini sa iyang pwesto. Natingala ko ato kay diha palang galit o kaganiha, pero kalit lang kini og kawala. Gipangutana pa ko sa mong lalaki na kung ako ra ba gyud ang niobra sa pagbulkit. Miingon ko nang gitabangan ko atong dako na lalaki ug medyo edad-edara na. Puno pa na kog storya, wala kini mobuhat sa pagbulkit ang mong lalaki kay pasmado ang iyang kamot. Maong ako na lang ang may buhat, pung panako. Nakapangagho ang katong lalaki nga miabot ug nakagunit siya sa iyang ulo. Gipa-describe niya sa ako kung unsay porma ug barog sa dakoong lalaki nga akong gipasabot. Moto, misulti ko sa akong nakita. Kalit lang, miyuko ang katong lalaki ug namulong nga ang nagpakita daw sa ako kay iyaha daw kadto na papa. Pero katingalahan lang daw kay ang ilahang amahan wala naman daw kini. Dugay naman daw kini nga namatay. Nakasiga ko sa akong mata pagkasulti sa maong lalaki. Mikalit na og tulo ang luha sa maong lalaki, samtang gadagayday pa ang basa sa iyang buhok tungod sa uwan, pero kita gito nako nga nagluha kini. Wala ko makatuo pag-una, kay sa akong pagtapad atong dakoong lalaki kaganiha, buhi man kaayo kini og pamurma. Lipay pagali kaayo ko, kay buutan kaayo kini og matinabangon pagyud. Gali lang, wala lang gyud kini siya mo ako og bulkit gyud sa ligid. Miisplika pud sa ako ang katong lalaki nga anak, nga ingon ana gyud daw ang ilahang amahan, basta na tawo nga mga og tabang. Murag gipahinomduman lang sila sa ilang amahan sa kamaayong tawo niini. Kay basin, nalimot na silang mga anak kung unsaon ang pagtabang sa laing tawo. Wala jud ko magdahom sa mga nahitabo na ko mga kaistorya. Ambot kung angay ba ko mahadlok sa nahitabo, kay wala masad kung sa atong papa nila. Bagkus, gitabangan pagali ko. Miingon ang lalaki sa ako na taod-taod na po nga nawala dahil lahang papa kay na-paralyzed daw kini. Kay naa kini gihambin nga sakit nga dili na madlaw ayo sa tambal. Mao siguro nga guol kayo og nang ilang papa dihang nakita ko kini nga lingkod sa iyang pwesto kaganiha. Miingon sa dagatong lalaki na anha gyud daw na pwesto ang ilang amahan maglingkodan. Magtan-aw kini daw sa ilaha kung nakamaong ba daw sila og bulkit ug uban pang serbisyo nga ilang gidalit. Nagparamdam siguro ang ilang amahan ato. Kay gihugon-hugon nilang magpamilya na ibaligya na lang ang pwesto sa vulcanizing shop. Napagtanto sa maong lalaki na dili na lang yun kininila dayonon kay basin ikasuko sa ilang amahan. Namulong og galit ang lalaki ug misulti kini si hangin nga, "Pa, ayaw ka balaka, dili na namo ibaligya imong shop. Amo hinuonin paninduton aron napay mo anhin nimo." Ako nga nakadungog, medyo nanindog akong balahibo ato. Kay didto pa misingkin sa akong nahuna na akong nakuyog di kaganiha samtang nagbulkit ko, patay na gyud di kadto. Dihang mituang na ang uwan, nananghid ako sa mong lalaki na moadto nako aron makapadayon ako sa akong pagbiyahe-biyahe. Miingon pa ko na mubayad na lang ko sa akong pagpabulkit, apan miingon lang kini na libre na lang gyud ako no, kay aron makapadayon na sad ko sa akong adtuan.
Bilib yung kus kamayong tao nila og sa ilang pamilya nga mga matinabangon. Bisaad ko ato na naaragyod niya adlaw na mubalik ko sa ilaha aron ako napod ang mubalos. Dihang pabiyahin ako, nagduha-duha na ko ato sa akong pagbadayon sa akong adtuan. Maong pag-abot na ko sa unahan, mibalik na lang ko sa agi para mopauli na. Dihang milabay ko og balik sa maong shop, kita na ko nga naa si Busing naglingkod ato sa iyang pwesto kaganiha. Pero ang iyang anak, mura lang kini og wala nga nagduki-duki sa mga butang nga naa sa ilang shop. Misalot pa ko to sa mga lalaki nga si Busing og mipahiyom kinig pabalo sa ako Milingig balik na ko ang katong anak og mingisib og kini sa ako Wala kayo ko makabati og hadlok ato mga kaistorya, pero nanging babaw sa ako ang pagkamaayo nila na pamilya. Dihang nauli na ko, mi-share ko nila ni Papa sa akong nasinatian ug dako nila pasalamat na wala daw ko maunsa sa akong pag-solo ride. Gistoryahan ako sila nga natunukan jud ko sa akong ligid ug misulti pod ko nila sa akong katingalahan nga nasugatan sa usa ka vulcanizing shop. Maski sila, wala makatuo sa akong gipang-ingon. Bisan tuod katingalahan ang naimitabang sa ako pero gitan-aw gihapon kini nako nga utang na loob. At the same time, nakat-on pod ko kung unsaon pagbulkit sa akong bike kung ugali mabuslot kini. Nagsilbi kini nga leksyon pod sa ako na ang pagtabang dili dapat yun ikadaw. Basta makaya lang nimo o kusa gid nimong mahatag sa imong isig ka tawo. Tabang nga dili pod labang sa imuhang kasing-kasing. Pila ka adlaw ato nakadesider ko nga mobalik sa maong vulcanizing shop. Siyempre, nagdala na ko ato og sakyanan. Mihangyo gyud ko ato ni Papa na magpa-discount ko sa mga materialis na akong i-purchase adto sa iyang hardware. O gipadala ko kini adto sa ilang busing aron ipaayon nako sa ilang shop. Bisan sa gamayng tabang nako nila, pero para nako, dako na kaayo tong kausaban para nila aron makasugod. Kato, kusang loob gyud nako na ibalik pud sa ilaha akong tabang, tungod pud sa ilang kaayo diri nako. Mutuod jud ko na kung mubuhat kag maayo, naapo ibalos o ibalik pud sa imuha na maayo. Tungod ato Sir K nga nakatabang ko sa ilaha, dili sa panghinambog na promote ko sa akong gitrabahoan. Mao nga gipadala ko diri karon sa Maynila. Dako kog pasalamat sa Ginoo sa leksyon na iyang gihatag ug pasalamat sad ko nga nakasalamuha nako si Busing kay ang pagtabang nahimo na sad kini nakong kinaiya basta naalang gid ko. Medyo dili kayo hadlok mga kaistorya ang akong gipadala pero tinuod jud kini nga nahitabo nako. Unta, naapod mo'y kinaiya na susama kang Busing nga dili pud nato ikadaw ang pagtabang sa atong isig kaingon. Diri na lang kutob Sir K o mga kaistorya ug mabuhi kitang tanan nga mga bistak. Mabuhi ang tanang Bisaya ug mayong adlaw kanatong tanan. Mga kaistorya, good day. Ug ako di ay si Sir K. Ug ako ang narrator likod sa istoryang kahadlukan, Bisaya Horror Stories. Nagustuhan ba ninyo ang atong storya karon? Comment down below. Ayaw kalimot sa pag-like, share, ug subscribe sa maong video. Maura to mga kaistorya ug daghang salamat.